Mga kapuso, mihinay karon ang low pressure area nga gibantayan sugod pa sa miaging mga adlaw. Apan adunay bag-ong daotang panahon nga gibantayan karon sa Pag-asa. Nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ug katapusan kining nabantayan sa gilayon nga 740 kilometers sa sidlakang bahin sa Davao City. Matud sa Pag-asa, ubos ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo. Apan posibleng muhatod sa uwanon nga mga adlaw tungod sa trough o extension sa LPA. Padayon gihapong naglihok ang hanging amihan. Tungod niini masinati gihapon ang baluron nga kadagatan ug makuyaw sa gagmayng mga sakayan sa kadagatan nga magpalawd sa Kalayaan Islands, Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora ug sa kabaybayunan sa Quezon ug Bicol Region. Sa mosunod nga mga oras, uwanon ang Mindanao ug ubang bahin sa Northern Luzon, Quezon, Mimaropa Region, Bicol ug Kabisayan. Subay kini sa rainfall forecast sa Metro Weather.